Pagdali na ko da Maria. Mami, igutom mo ko, mami. Usay gigutom nga pagkuray ka na mahaw. Gibusong mo siguro ka. Alangan, dili ko gutom. Nagali na raman ito baklay-baklay. Ano ba ito? Gusto di ka mukhaon. Oh. Dira ka ha, kay nasa ko yung tuon. Matusaw kay langga. Mubalik ako dayon. Sige, mami. Ayaw paglakaw ha. Lagi, dili na ko magpaulat mo. Pagdali dayon na. Basta ayaw paglakaw diya ha. Si Dudong Pawik, si Manaong. Nakunsa man ka diri Dudong Pawik. Ano na mo kadiriya? Ano mo kaditulog si mo mami? Pero Ana man si mami, diri lang daw ako magpahulat siya kay mga on daw mi karon. sa ato pagigutom di ay ka. Naunsa ka Dudong Pawik? Wala, senyorita, oy. Ay, mas maayo buban ka sa kuwarod. Asa man? Ingon man si mami nga diri lang daw ako magpahulat siya ha. Ayaw na to hulatay mong mami, kay dugay pa to. May pagmuuban ka sa kuwa, kay nailibre ito kaon. Libre ka on. May kasal o birthday? Walay birthday, walay kasal. Pero naay kaon dito, kay ngano? Kay nagupinin sila sa karinderya. Tara, sabay na ba dito? Sige, ganahan ko anak kay kaon na. Niya kung pangitaan ko ni mami. Katulto lagi na imong mami dito. Tara na. Pawis, mapunta ko. Ay, di ba? Sirado na nilalang ka, oy. Oh, si Maria man to. Ni uban ka Dudong Pawik. Asa ka to siya mo adto? Maria! Asa man ka? Senyorita, tawag ka si mami, oh. Mami, mauban sa ko ni Dudong Pawix. Maatumilan ni Aranita sinato. Ha, ilaranita sinato. Magunsa man ka dito. Basta mami, mabalik na mi dayon. Maadto sa mi. Sige, pasok na ka dito ha. Aranitas, inato. Ay, mauban. Ay, lahat Dudong Pawix. Kadaghan silang sutan. Sure ka, libre ni. Libre lagi na lagi. Bantay ko. Bakit? Libre ka. Dua ka rice. Anong buhara man imong gi-order na libre man ni? Wan ako kaning humba, isa ka order. Tapos sa gani niya. Ma'am, dami ba ka Sige, balbakwa, isa pod ka order. Apili pod ko Lihok ko, Pansit, isa ka order. Pupuan. Sa pagkain na. Apili ko ginalang. Isa ka order. A few moments later. May ganit ko doon pa, ni uban ko si mga impas dyan ni Ron. Tama-tama kay gutom na kay ko. Kaon ako dito. Kaon lang din ngayon, senyorita. Ay, malay-malay si senyorita. Nag-iatik na ako siya. Magdali-dali ko kaon. Ako ni siyang biyaan karong dere. Dami pa sa kailan ko na rin pawit. Ba? Kaon din ang pawit? Libre, bitaw ni. Gani, nakitan ko ni mo. Unya, ni uban ka sa kuha. Gani, matama dito ng pawis, masigil dito ka. Gutom, ko dugay ka si mami. Lami, abdari, karon na po na sila nagpalibre doon ng pawis. Karong na senyorita, kay piniman. Senyorita, diha lang sa kahat. Mamugas sa kung kamot, kay lagkit kayo. Sige na ng pawis, balik na yun ha. Sugar ako, Success. Isahan na po na po si senyorita. Tagbaw dito sa tagyaron. Siya yung sinlo na to. Pawis naman ang uban mo ni Maria? O, nakuban may napa siya sa Aranitas na to. Nagtakon pa mato siya rin na. Yung alang dito rin na. Uy, Maria, naraday ka dire? Mami pa, matingala pa. Nananggit biya ko si Mami ha, nga mga nimid diri sa Ranitas inato. Ma'am, 50 tanan ninyo ha, ma'am. Ha? Ingon man si
Dudong Pawex, libre daw tanang pagkaon dire. Tanawa Maria, naguban-uban ka ni Dudong Pawex. Asa man ka ibayad karon? A few moments later. Tanawa ni mo trabaho Maria, nakahugas ni nung taglato. Ano man gud si Dudong Pawex sa mi kay libre daw tanang pagkaon dire.